Hello guys! Majong adlaw ninyong tadan. Welcome back again sa mga channel. I Lixie Vlog. Dapat si Diana. Dakaroon na yung adlaw guys. Mudong kong merkado sa Alicia Wala kay kong kasadto tatay sa. ang palitas tatay si Jahang gusto. Ice cream kay snack may ice cream dari. Balik ko palit ko atos merkado sa Alicia kay wa may ice cream daring dagko dari sa among agod dari sa among tindahan sa ubos. Ato ko sa merkado sa Alicia mo palit kay napukoy ko nga ang grasya. Inja guys. Sakto din yung tatay makaga ice cream kay gingat-ngatag ngipos tatay. Paibot ko no gidang ngipon sunod adlaw. Pa-schedule pa sa last promi paibot sa dentist. Nanja dari ra siliksian og si Aliana kay siliksian di na iuban kay grabing initas gawas na. Sulabig init. Yung maskin kan mo rin tayo sa. Wa pud kay nag-school naman day. Eskwela na maskinkin. Namuot ng Brian tayo sa. Ano na mga kamrayan? Kay maramang nagturuy tayo sa. Para na ako Roy Brian. Dani ra mo ha. Tayo sa. Kanang suka-suka na si Brian nagpapupug tayo sa. Tanang dani ra mo ha. Tayo sa, malagis sa mga rin tayo sa. Wa pud kay Thomas Manila. Dani ra mo liksian ha, di mo magiaway ha. Karidyo. Nakatay. Karijit tras mama palit ra ice cream diyan ni kuli magkaunta. Ug nay ice cream lagi padaghan. Sa may flavor ice cream mo ganahan bi. Pagdito na. Kurnito? Nagsiliksian dahil nag-arrange na rin sa mahigdaan. Pero ang habang raman, pagkamampili. Dapat ko na itong pamilyon itong natus ko. Amang ahang hinay-hay na rin. Wala pa na pili. Ay, ibilo na na. Ayaw pa na kay Murag, wala pa na. Uga-ugabi, naruranso pa nag-reject. Uga na mo ba na ma? Anira mo biha, kay maturas mama ha. Oo, mo pinapilo ko ma. Grabing inita manggod guys, mga hindi na dadasliksik eh. Karejit ramang pag ko. Magpilo ka? Kuhaan ko rin na kay magpilo ko sliksian ni siya idara pa ng mga sanina tuwang gipanglabahan. Diya asa man mo ibutang, kay ba nakakasa ibutang? Asa man? Ito sanina anato. Sige kayang kuhaan. Magpilo ko si siya guys. Karong inibalik na ho, mag-eat na ta og ice cream. Mag-eat na ta ice cream, igbalik ni mama ha. Sa mana day? Ang sang buson re kay magkuan ko si siya, mamilo. Parin ko na si Mama ice cream guys kay mamilo sa kudari guys. Magtunak ko ha, good girl ra ha. Oh, bye-bye. Di mag-away ha. Oh, bye-bye ma. Bye-bye. Bye-bye tayo sa. Bye-bye. Kaya mo imusak dyan ma. Kulroy. Sit down ra magpilo. Pag-ampay sa iyong bayahe ma ha. Salamat. Sit down ra magpilo. Bye-bye na. Bye-bye guys. I love you guys. Trag ice cream. Kami agi lang kikain na. Modest na na mo kagluto. Kaya dali. Kuang na nang manang nga kuan. Karlan. Haman. Kurang dagkakadyo. Hello guys! Diyan na Jukos Bay. Wala ko nag-vlog dito sa merkado kay grabe init. Dito ko makasusulabing pag-vlog kay dagdag sa tao. Nandiyan na rin ang ipalit guys. Ice cream. Tambos ka init. Kay grabe inita. Amay mo na rin. Pili na rin. Tulo man ni ka flavor. Mga klase di ay. Karig ako mo. Diyan na yung kanila simbers na. Tagulit na. Diyan kuan guys. Ipalit pa kong slice bread. Kaya mo pa rin na slice bread. Kaplag na rin panis na ice cream. Makari ako mo ma. Nangunaw ko mo? Karig ako mo. Nangunaw mo? Ikaw dahil nangunaw ka? Kanina karon. Ganihaw karon. Love you tayo sa. Dala adoy. Nay. Taga-stop tayo na tos gawas. Hindi mo musunod kay init lagi na rin sunod. Tidak kan ngapung na ko dari pangandam. Tapos na ramang kinjog. Hani yung gusto rin na. Reverse. Imong may love. Hani susuit. Karig ako ama. Ama imo ba? Hanebe kay mamu mo be. Ay imo ba?
Sakos na naman mag-injo. Akay si Mama Julie, si Ate Ale, tapos Tagaan tayo sa. luto kay nagkuhan, nag-signal. Dalas mo dyan niya. Nas Mama Julie? Mama Julie! Labing guro. Ama imong gusto day. Kare sa isa, kare sa isa. Haman kare o kare? Kare. Ako, bawal mo ko na. Gamay ra good. Kalabihan pa ikod. Kalabian sa ikod. Kani. Ama isa kare. Ubi. Ubi? Tawas pa dito, padir. Kare po ba? Sige. Sa'yo Dali, na ay. Ako rin punta si Ube, kaya ko ka. Kani? Kaya na Mama Julie. Hindi na ba nag-serving spoon? Dali, dali. Di man naharis aliana kay Sa pakaripad. Nagajer susulatan lagi. Ha? Naghahan ta na. Iro kaigo. Karong dito ba? Kuha na, yung babiti na. Lagay sa tatay nay. Hamas. Jan Mark. Eh, bilangan po gabi. Naribe. Kisa man yung sumaso. Wala na lang yan ng para injo. Imo may tapos imo may Yo, mama. yo. Gubot na lagi kay grabe laging danghawa kay garbi kinita. Uhaw ka jo. Salamat ni. Ay, saan? Listen na. Dara ka tatay na yung gisin Dahil tatay. kaurasa ko na rin yung muhang. Wala, oras yung mamuda na. Pataurasan po. Dahil nagpangauras. Manang na dara. Dara tayo. Anay. Apa sa ipada sa Ako, wajib mo kauras na ng irakirog mo na kinalami astanan. May rakiro na ni kani? Kana. Anay, katatay nay. Ako, hindi dyan ko magsilbi kay kung dyan pa kaurasan. Ambi imo na bigatan sila lagi mo Dali, nay. kamisa matuwang. Ang galing ko na. Bukti, kanin ito naman eh. Bukti, gamay. Una ni umuran doon. Kali kay Along-along ni. Pandan. Bigay. Si Bukti, magpala ko niya. Hindi oh, si mamay labi mo nagkuanan. Kauras na, may lab. Kauras malab. Di ko po. Wala, nakuha mo niya nakuha. On ko ma. Oh, very good. Dito pala kay sipon. Kasi Mama Ali ha? Hilag na tapos Mama Ali. Oh, daw. Sa linis, mamaali ma kay noon ma. Jar, ganahan. House. Katatay nay. Bibo na doon nila. Nabibo ko na. Huwag yung mong baso na to nang. Tayo sa niya. Adito ya. Ahani. Mama Ali po. Laro na naman tagtiil. Mo nang sa unang hinatag ni po kami. Kaya na magkauyab na. Sige, nagpagwapa. Sige nagdodress kaya nung dali na magtapla sa bilhan. Bitaw. Ako ro ya katawag dyan may labo. Tawa. Hilak ka pa ng ging nagjuwa na laghapos ka na. Wa na masunod sa kwanda. Mali ka na may kulbestin. Mamali, dali na mamali. Kami. Bibi pa ko sa una taprami. Sige lagi sa una, agkaroon. Sige lang yapon. Gawin nga akong ginanailin. Biglang pag-init pa no. Hamas mother. Tapos gawas. Ali, nay! Haaman. Nga ang dito nyo jugal. Sige, mamitalang daling mamilibang gagawin ko dahil. Ano to kuan? Tagubot. Ano to? Pero makuwangan. Tulong nga. Slice bigyan sa mga Sige lang, sa kagkas bread. Madagan sa una nag-sarap. Kaya palaman. Manita ang boss na kitang-ipang na tayo. Hindi mo lang paningat mo kaysa. Jacket mo na yun. Paningat ka ni Pugo. Init lang ka. Ang kay Pagpangita na sa amin. Yung mo pala siya. Isang mo sa amin. Yes, ang mo sa amin. Sa kalabungan. Hindi kay gaan ito. Niyabot ka na sa kasi mo. Nakitan ra. Kailangan ko. Doon mo kamangig ba na ito na mas kalabunan ng higay ka? Kaya ubi, kaya ganang kong ubi. Loloy. Mabang ka ako. Hindi, hukog nag-imbi ang May lord ito ngayon. Kaya serving spoon. Wala lang yung matuma serving spoon, kaya nagkagubot Kasi sa bakit lagi. ito mo center nagbanig-banig? Init. Ang initag sinter. Ang ngayon hapon. Huwag mo may wait ka. Normal. Pinasinaw man. Mga nag-lipstick ni Ate M. Lip tint. Ate M. Madugid ay. May ingat ka na alaw ay. Ugrasihan lagi ginawa. Kamu tayo na. Diabetes. Activities, gano'n mo. Asa mo kaya nag-dress ka na, Red? Budo. Nari pa yung kung ano yung ganyan natin ka. Pangarki. Mati nga po. Wala mo kitang nagpakilyo. Ano lagi may may item agkuhaan? Ang himila. Legs, ang himila. Magkasan mo? Hindi ako nag-respan. Kami gawang tayo ko. Salamat sa ice cream. Kami ang Malagapis lang mo. Kami magmangga. Daghan na po tag sila nanay. Ha? Sabi yan na po itong mga daandang. Si Yar-Yar, ito mga daanay. Kaya mga bago. Sila naman na mga browse. Wala ka sa kabak o gusto dyan ang kuwan. Sila na may mga bring home. Aw, una ni ma. Ay, mo.
Si Mama Jolie na po. Matimpang na. Paglaglagot po Muslim mo si Labong gikan kus lungsod, wang gingon. Lawan ako. Pagdala man pa ini sa Muslim mo ug barong og kuan isla. Pagkakulog itang may labukuan. Ni palit ko nga kaya ang purpose na ni Agliso. Nga ni ay. Agliso hangitan Sa isa ko ko. sili nga gigabas irong undoy. Pagharap bunga. Nasabod ako Sabon sabon. lang ngay ilang taon na rin. Pitsay na na yung sis man tanan. Kanina na bagay puli isa. Nihugpa man ang imong pitsay na. Wala lagi magsilbig pitsay. Agwan ko lagi kasi di basta-basta mabuhi dito sa dani. Wala yun. So kung dito tagsara. Huy, Buhi. mabuhay pero yung gibuwad. Ano landong lagi? Mga di putong ako daw. Herlin gani nga buhi Herlin. Kung magtanan. Ay, maklimas ka heri siya. Di. Di. Klimas Garcia. Gawas? Kung magdala mo pa rin dyan, ibabaw ang ilaw dito. Kangheri na sila Alam nakalaman. mo pa rin dyan, nga na, tos ilaw mo lang. Wala na si Jaga na Check ko mo na. naman, alam Lagi mo. nag-itit pa siyag ra. Patay. Doon dyan mo ni Bruce Kelly. Ah, di pwede dito po Yan, daw. kurteri ka na. Kita mo na sibuyas. Hindi, bantar pa rin. Hindi, magdala ka pa rin dyan, magama mag-bye-bye. Nay, karin na ha. Sila ng mga. Tingin sa Ako sila lang. Agliso. Ako ang sabon. Kuila ni. Nanayra ko na magpugas dani. Kuila ni Muharin insert ko ni. ang sabon ka. Daraya ano to ko may love ni Tiribers unja na og minudo usaya William. minudo. Ano may Nag-iit ko nagkakar kay baboy na Chat, dabo sa cheese rin. na. Minudo na sa. May pwede makikilit ko. Kana! Papakasikin! Tego! Isud sa rip. Hindi na pangaduon unja duda ko. Ito preserver. Hello guys, nahuman na mig pangaon og ice cream ja karon. Gikan man mas ibabaw da tumigikan guys sa moto nagpa-signal. Kaya nang gi-upload mi didto. Karon nang request mas Aliana magpakuha ko ng dahog madri kakao, dari ko nagkuha dia. Kay luoy mapagdikuan mao ra taon pa ni ijang kalingaw. Mao ra taon pa ni ijahang lingaw. Ning dahon sa madri ako ray kuha be kay nay unjay pasul. Mao ni siya guys na. Mao man ni ijang lingaw ning dahon nga ni. Matod pa ni ja kwarta na ate Aisa. Kwarta pa ni, di na apilin na lumit na. Di na apilin na lumit kay nandiyan diha. Mao di diyang kalingawan guys, dahon sa madre. Og di gali dahon sa madre, dahon sa karnaba. Kay mamay diyang hilig gusi-gusi. Daslik si Andy ah. Bisa man kag 20. Kamami purami. Tagaan kag mami porami. Thank you ka. Hatag na Aliana ko. Daplin kay na yung motor. Terus pikas. Ako puto. Nabusog ko sa ice cream Injek sipon. Nabusog ka sa ice cream. Kaya hatag ng Aliana. Manaadyo na yung sipon ma. Naadyo na, nakakag ice cream. Ma. Lo, tiaw ba? Ice cream day. Nama. Ice cream day tambal sa sipon be. Unawa ma. Sana all. Ice cream tambal sipon. Okay, hatag ni Aliana ka kaya matutos ubos. Tawga. Alina! Ate, lagi. Alina! Dahil ka na ba? Hay karna, babaday na. Hindi materi alina. Gikan na ligo sa Aliana, nag-ilis pa. Wani. Daghan misudan guys. Pero aga mo jigil ganahan kari gajong buwad kay lami man gajong buwad. Oo naman din ang karne. Puun naman ang karne, sige naman ang karne ma. Hybrid tadani. Dapat inunan. Hindi ko lang ng panpud. Buwan lang ah. Buwad mo lami. Lami labi ilagi kan tanang ag mga tamis like ice cream. Sa ganahan. Mo na lami kanon kani buwad. Kay di ta mag puan na ma-activities. Happy gihapon basag ingani mga sud lagi dabos kaloy ang ganito Ginoo. Ay, salamat jud Lord. Ingani ra ni atang ang pamojo. Happy gihapon may mga pamilya ha. Labi na ganiha kay kakaon mig ice cream. Cha, ang lami kagubot lagi. Mo nay pamilyang bahalag nagkagubot basta kay happy ka adyo kinananay. Tinadanay. Malipasan ng tinadanay. Arang lami na ija-ija mig kaon da are kay ang uban nga busog mas ice cream. Katawa ka man. Hala, lugit na ng buwan kay mao na yan. Lami ka dyan nga suwa. Nung ni Aliana pa, sudan mo na si Kuan ma. Pobre.
dato og binali pa ni ja, bigibali ni ja. Suwa ko sa mga dato. Dato na ita sa ganahan. Wala pa rin lumpia po. Napilumpia. Ginamos na ramay kuwang. Ginamos na ramay kuwang. Maka kumpleto na katong suwa. Ay nay karne. Na giluto ni Maylab ni Tire. Napinunan. Nay buwad lagi. Ug dapay lumpiang sari-sari. Lumpang sari-saring. Shanghai. Kanta guys, una ko na katasan na nga. Kitasa na nakakaagtamis. Kasi magagagal tamis kay katasan madaling naman. Hindi mo ito buhat, kat nang arakan sa buhat kay Masalabian na dyan ma. kalabig para sarap. Man sa to ma. Dialysis. Ma-dialysis ikaw buwan. Mga dito ko. Di man punta si buwad. Sige, ratag buwad. Huwag ka namang kakaantag tamis kay mama din pangita sa ating mga baba. Ay, lami mo dyan masimo ng mga parat. Inja guys, manamig pangaon. Diyan na namin sa kwarto na pa. Wigda na midari. Diyan mara dahil ni among vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog guys. Saway-sawang pagtanaw sa mga video. Daghang salamat ninyo guys. Amping mo kanunay. Ug asaman mo karon. God bless ninyong tanan guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching guys. Is this cute? Bye.